Maria! Maria! Asa ka? Unsa man ma? Ali sa diri ka diot be, kay suguon ta ka. Unsa di ay ma? Utangi sa ragud ko dito ilabite. Ha, utang na pud ma. Unsa man na si mama? Kabalo magsige magay nagyaw-yaw si Piti no. Ngay sige daw tagpangutang ya dugay na kay nimo bayran. Unsay dugay gibayran? Pag-abot sa duha ka bulan gibayran magani nako. O tanawa ma, laliman mo nang duha ka bulan ma. Magyaw-yaw na puto karon ma ba? Unsa di utangon ako? Utangi sa ko ilabite og bugas 2 ka kilo, 1 pot asukar, 3 ka kape, og 1 ka bar nga sabon, og tuyo og suka. Ah, daghana na ma oy. Ilista ra gud na ma para di ko makalimot ba. Hulat ako dia. A few moments later. Udara Maria. Di mabi. Ayo pagdugay ha. Ma, tagae kog 5 mabi kay ikatin akong palit ma ba para makabuylo kog pangutang. O sige di araw. Sige ma, atos ako ma. Ayo. Sa mali mo day. Na ko teng. Saman. Tuyo daw na pouch. Pila. Isa lang. Dara oh. Ang bayad te, salamat. Sa mali mo dong. Naamoy cup noodles, te. Naa. Papalit ako ba isa? Pila man na? 27. Tama-tama agad. Kibinti City ako dala. Okay, salamat. Ayo, Sa mali mo ha. palit ako pinapati o ulam Pila ka buok. sa isa lang. Dara oh. Pila man na? 40. Salamat. Good kay akong morning karon ba kay naghangkay na malit nagsunod-sunod lang. Kay kung magpermanente ni antod hapon, dako kay kung matigom. Kinsa maru nagkanta-kanta? Uy, ang anak man dainin ng Marlene, pasi mangutang na pud ni ba? Lain ba ini sila mangutang kay tagduha ka buwan usa bayaran? Ako ni pangag karatula bi. May magmangutang ko. Palit mang balik 5 bago ko mangutang. Ayo! Oh, unsa man nimo Ate Maria? Te, unsa man imong gipaskin-paskin dire? Unsay pagtuon nimo sa kuha mangutang? Ang taha og malit man di ay mangutang, kuhaon ko ng paskin bi. Unsa man nimo nga day? Te, papalit ako og Jilly este balik 5. Unaha ko gahatag og Jilly este be kay kakauno na kay ko. Og daghan ka. Daghan lang gud kay ipapalit ni mama mo nang gipalista na lang nako. Kana ani oy, dako jud ni mabayaran ron ba? Paabot lang day Maria ha. Lamia man day ani oy. Naisahan ako sa tibiti. Nabisi siya og andam sa ko ang mga gipamalit. Pagtunol niya ron sa kuha, ihatag day nako ron ang 5. Nya dayon istorya. Ti, ilista lang sa daw na kay wala naman day utang si mama. Day Maria, dara oh. Ambiti be, Dara oh. pila na tanante? 230 ni day. Ah, 230. Dara akong bayad sa Jilly este oh. Asa man ang bayad ana? 5 raman lagi ni. Kanang 5 te, bayad na sa akong Jilly is. Ingon si mama te, ilista lang sa daw ni. Kay nakabayad naman daw siya sa imuha. Perti gyud kang bata ka ba katihan ako nimong 5. Babay te, salamat ane. Perti gyud ni si Maria, naisahan ako kuda.